Doon na lang ko ipangutanan ni mo. Hinaot ka di ko ni mulimdan. Unsa man ka na, anak? Unsay gusto nimong masayran? Unsay naman dyan sa kong mga ginikanan, nay. Milan, Tugani ko na. Naibaw ko. Nga naibaw ka sa tubag sa upang na. Nay, ikaw mo akong namataan nga inahan. Busa, tuhuan ko yun bisag unsay imong itugan ako ron. Unsay namatyan sa mga ginikanan, nay. gipatay sila, anak. Gipatay. Maunay akong nasayran. Pero wa ko makita giunsa sila sa pagpatay. Wa gani ko makakita sa patay nilang mga lawas. Ano? Labaw ba kasalbahis ni Senyor Emilio nga kung magidikanan? Nagipatay man sila? Si Padre Damian, siya mao'y nasuhito sa kinaiya sa imong mga ginikanan dong. Diin ka man diyan doon eh. Dito ragid ko sa akong payag, dool sa sapa. Mingit-ngit na ni adtong higayon na. Sa dihang may nakita kong anino nga miduol daplin sa sapa. Dunay dang malita. Ilang, Murika. Hoy, saan gidani mo malita? Dili ko mahimo sa pagpaano nining malita. Ha? Unsay? Gisugo ko ni Senyor Emilio nga ipadaning malita o ipaanod sa sapat. Unsa? Pero di ko makayo. Malita man ka, anak. Ano dili man ka makahimo sa pagpaano, anak? Bata mo'y sudi ng malita, Ilang. Unsa? Bata? Anak din nilang Senyor Miguel ug Senyora Angela. Dili ko, boy. Madlok ko. Tingaling maamong ko. Ilang, manuoy kayo ng bata. Nawagid masayod nga nung gidawaan siyang katungkot nga babuhi. Uban sa mga buutan niya mga ginikanan. Sige na, Ilang. Kinahanglan dad umudan kining bata. Palayo din. Asam sa dako na doon na bata? Ikaw na'y mahibaw. Dili ko makahimo sa pagpatay ng bata. Inusinti taon ni siya. Ug wa gyud kalibutan unsay nahitabo sa imong ginikanan. Kay naunsa man daay ang mga ginikanan ining bata? Sige na, Ilang. Ayaw pag-usik og panahon. Kuhaan ang kwarta. Ala, Ingon man kining mga pila ka buok lampin og sinina sa bata. Kuhaan ni Ilang. Aron madana kog balik ang malita. madlok ko, uy. Ayaw paglangan, Ilang. Di ka nagpapasan ko din sa mga salbahis. Tula pa bayatahon ko'y pamilya nga di panalitan. Kuha naglampin og pila ka sinina sa bata. Ako nang gihilom sa pagda aron mailisan sa bata. Maluoy ka sa bata, Ilang. Og ako tong bataan, nay. Ikaw to, anak. Naapamanggani ang mga lampin o mga gagmay nimong sinina. Ako ginigitaguan pag-ayo. Unsa may nahitabo sa amahan ni Butoy, nay? Wa na ko masayod dong. Kay layo kay kugidad-an mo. Kanang dili ka maabot sa salbahis nga Senyor Emilio. Nganong naabot nito sila sa asyenda sa kumaginikanan, nay? Pariente sila? Gisuwat sa amahan ni Butoy ang nanghitabo. Ugaling lang, wa na ko matarong og basa. Kay nagdali man si Butoy.
Basta lang silang miato sa asyenda. Unya gipatay nga akong maginikanan. To ana sa gipang suwat sa amahan ni Butoy dong nga iyang gibutang sa malita. Natawa na busab niya itong higayon ng akong mahal na si Hazel. Wala gi ko'y nasayra niya na anak. Kay human kong dawat nimo og sa imong mga gamit. Dali kong mibiha sa akong payag. O dinhiday ka paingon. Wa, layo kayo ang akong naabtan dong. Mibalik na lang ko din Kay nausa ang akong desisyon nga ipaduol ta ka sa imong gigikanan. Aron kung makakita ko gigayon, ipabawi ko nimo ang inyong asyenda. Patay. Bibagting na sab ang telepono. Dalion ko nagtubag, be. Ang salba. Aw. Dili lang ko maguna-una kay masuhong. Hello? Din ka man maglaglag, Butoy! Ganina na kung tinawag di mo! Ha? Musiha! Din ka! Ay, miadto man ko sa asyenda niyo. Kay, doon naman nagpaibaw na ako diri nga. Doon ay nagdaag kamera. Unsay kamera! Ay, kuan ba niyo ba? Puro bang kamera ba? Nga mo'y gamitog sukod sa yuta. Nagsukod sa yuta! Mo lagi niyo. Motong ako daw yung giadto. O maotong, wa ko makatubag sa imong tawag. Ah, doon na ba yun nagsukod? Wa man yun. Lagi, ha? Anong mahadlok pasab kanyo nga inyo gunang asyenda? Pamatsyon ko yun! Kinsa may muilog sa kong asyenda! Kaon na, Hazel. Hala, Sir Uy. Nganong ikaw may nagdahas akong pagkaon? Dili ang ngayon? Ay, maikog kaayo ko, sir. Unsa may imong gusto? Maikog ka o mabawi ka sa demonyo mong amhan? Oh, dili na ko mabalik niya, sir. Kung mauna, putla ng ikog. Magkamao man na ikang mag-joke, sir. Mo-joke raman sa ko sa mga deserving. Ha? Sige na, kaon na. Tingalig kasaban kun Milan. Ikaw kagyong kasabaan? Na, di na ko siya tinggan. Ayaw pod. Mahal ra ba kaay ka sa achiever na kong estudyante? Mahal sab kaayo na ako siya, sir. Malipay kay ko kung kamugi mo kadayon. Ako niyo mulhot sa iyong kasal, ha? Sure kaayo, sir din. Mauni ang imong sinina dong sa gamay ka pa. Dako-dako di kong pagkabata na yun. Tinuod yun na dong. Nang ilang! Nay, si Karen. Tago-iday na, nay. Kano mga gamit na ko kanina ito. Gawas og una ka. Kay ako sa ning hipuson. Ni araman din mo din, Hiroy. Ah. Wa man lagi nito bag na ako. Itsa may napadayon mo. Ha? Sorry. Nay, malungan ako ha. Ako lang dong. Walay maglungag. Magsulti una mo din his Karen. Ayaw na lang nang. Mupauli na ko. Oh, nga naman to. Nalain tingali siya, nay. Kay ako magingnan siya nga kinsa nagpadayon niya. Bidiritso mo ko siya saka. Hala, nang luod di ay to. Bisag pobritan, nay. Ang ngayon sa tingaling respetuho ng atong pagkatao. Pero, nangayon sa sorry niya ba? Nakalitang man sa tingali to si Karen. Maglungag na ko. Tingali gutom na sad nang imong gibati da. Ang imong nabirahan si Karen. Grabe, pagka-maestra ang yung kurso niya. Wa din ni itudlo nila. Milan, Ay, sagdi na, nay. Mangayon ko sorry ug balik ni Karen.
Ingna lang ay gigutom ka na. Ha? Maglungag na ko. Wa di ko makagusto sa gitubag ni Milan ako ganina. May kasukugit ka siya nako. O gididaan na siya ni Hazel nga dili magigsuod na ako. Imo gi kong gihakit, Milan. Nagpakaubos na gid ko nimo. Pero gikalkal gid mo ang katapusan kong pailob. Ang kunong takit ka, Milan. Libagin na siyang telepono. Hello? Butoy, andama ang jeep. Akong andamon niyo? Kisa may usak eh. Kuha ako dire sa airport karon dayon. Unsa? Libagin na siyang telepono. Hello? Butoy, andama ang jeep. Akong andamon niyo? Kisa may usak eh. Kuha ako dire sa airport karon dayon. Unsa? Oh, nganong nakugang man ka? Musagay na ko sa aeroplano. May mga kauban ko. Tulog ka po. Sige niyo. Akong andamon niyo. Anjit. Larga gidayon, ha? Ayaw ko pawatag dugay sa airport. Kinahanglang inigawas na mo na ang jeep. Sigurado niyo. Saan na ninako ron eh. Mupauli gud ang salbahis na kong amo. Kinahanglan pa ibaon ako si Senyorita Hazel. O ingon man si Milan. Nak. Oh, pasampit lang gihapon ko nimong anak dong ha. Yanom day ka nay. Di ka masuko kung di na ko magnanay ni mo. Di man ko masuko. Pero, muhilak tingali ko sa kay ubos dong. Pinanggagod kaayo ka na ko. Gayo ko ni mo papadako nay. Giputo sa pagmahal busa. Muhilak yung kong mayo. Tungod sa kahiubos na eh. Kung di na ko ni mo ilhon nga imong anak. Salamat kaayo anak. Huwag mausab sa tong relasyon eh. Ang senyorita. Nganom day ang kumahal na eh. Imo gihapon siyang higugmaon. Bisag nasayod ka na sa gibuhat sa iyang amahan sa imong mga ginikanan. Maoday nga nakahimo si pagbaboy unta sa kaugalingon ng anak. Kay baboy guday ang iyang kinaiya. Kriminal. Dili mausab ang imong pagbati ngadto kang senyorita do. Nay, honong na pagsangpit og senyorita kang Hazel. Naghisil ka na lang. Dili na mahal? Timailhan ba na nga imo siyang giapil sa imong kapungot? Way labot ang ako mahal na sa gibuhat siyang amahan. Siya gani, misalikway naman siyang amahan. Ako pagka nga, gikuhaan gud niya sa akong ginikanan. Salamat nga wa nimo iamong ang senyorita sa imong kasuko. Pero nak, pahimangno lang ha. Unsam na nay? Ayaw gyud gamita ang imong mga kamot. Aron imong panimaslan ang demonyo. Tingalig maanugon lang ang pagpangita nato sa hustisya.
Noy, nanawag lagi ka? Yurita, kung hain ka manggali karon, ayaw gid paggawas ha. Huh? Nga naman, Noy? Bago pa lang gid siyang nanawag. Magpakuha siya. Unsa? Bago pa lang gid siyang nanawag. Kung ikaw dayon una-unaan nako og si Dong Milan. Tinuod ba, Noy? Muanigid ang demonyo kong amahan? O lagi. Nag-organize ko kung saan ako pagkontak si Dong Milan. Madilata lang akong pagkuha niya. Gawas pa. Naasab si Karen nga murang naniit. Naniid siya kung ni apagid ko din eh. Mauna niyo Rita. Usa may iyang labot? Ambot lang niyo Rita. Unya na lang ta magsulti. Tingalig kasab-anaw niya ako sa imong amahan. Kung saan ka na ako pagpahibaw si Dong Milan. Ako nalay tawag niya ni Butoy. May pa. Ina lang na wala ko'y oras. Basta, bantay-bantay gud ha. Kay, ayaw gid paggawas kung hain magkakaroon. Sige, bye nyo Rita. Bye na. Dagan kayong salamat, Noy. Nay, ako na to bago na akong cellphone ha. Sigurado yun nga ako na ning mahal ang nanawag. Sige nak. Hello, mahal. Gimingaw na ka na ko? Gimingaw kit kaayo, mahal. Pero doon ako importante kayong ibahibaw ni mo. Oh, unsa man na? Mahal, muabot ko nurong adlaw ang demonyo kong amahan. Unsa? Nganong naibaw man ka? Nanawag na ako si Noy Butoy. Muan higid day siya. Ayaw na pakita niya, mahal. Tingali ko sa iyang buhaton. Wa ko mahadlok niya, mahal. Ako siyang atubangon. Mahal, paminawag ko. Dili ko gustong mapunog ka tungod na ako. Mahal, di ba misaad man ko nimo nga labanan tagid ka? Unsaon na ko pagtuman sa akong saad kung di ko mapakita niya. Wa ko mahadlok niya, mahal. Matod ni Noy Butoy, may dasi ang mga kauban. Isaad ko ni mga dili ko magawas dali sa bahay nila ni Tien. Utang buot, mahal. Kung mahigayon, likahiyo na siya. Gusto ko ikauban ka sa tibuok na kong kinabuhi, mahal. Nagila ka. Mahilak na kung maayo kung dili ka maminaw na ko. Sige na, mahal. Kutob sa imong bahimo. Likahiyo na ang demonyo kong amahan. Dili ko makalaban ni mo. Ako may mulaban ni mo, mahal. Pero kung mahimo, mahal, dili lang gid una ta mapakita niya. Aron dili siya mahinungdan nga mapakyas ang ato mga damko. Aba, mahal, ayaw ipakita niya. Mahal, pero tingali makaingon siya nga talawan ko. Naibaw kong dili na tinuod. Mahal, patuuin taon na ako. Sige. Tumanan ka na ako, mahal. Mahal, muadto na ako sa review center, ha? Magdali lang ko. Amping ka, ha? Tuod ni mo og sa atong duha ka gugma. Mag-amping ko, mahal. Ikaw, Sap. Oh, I love you so much, mahal. Sige. Ako itawagin mo, ha? Unya. Bye. Nay, muadto ko sa abogado. Ngano? Unsa tong nadungog na ako sa inyong panagsulti ni Hazel? Muabot ko na ron ang Senior Emilio. Unsa? Sige na, Nay. Mitras, uwa pa ang demonyo. Budali ko adto sa abogado. Madugay gani ko sa pagpauli, Nay. Alang kabala ka, ha? Tingalig, wow niya nga abogado, inigadto na ko. Ako siyang huwaton nito. Anak. Nay, uy, may tabok na ko. Dong Mila. Nay, relax lang, ha? Relax. Buhaton ko ang tanan. Aron mo daog ang imong pangandoy nga akong gihuwaman.
Nga nung may anhi pa man gud si Senyor Emilio eh. Uy, ipara man kong kamo. Nga naman, doon na kayo ipanogon sa lungsod. Pwedeng mo sakay? Ha? Muadto magkakasalungsod. Doon na lang ko'y paliton dito. Anharam ko sa munisipyo ka rin. Doon na lay gisugo si Senyor. Una ko nimo ha? Dili maayong masayog si Karen. Maabot karon si Senyor. Tingalaging hadlok kong si Dong Milan. Nang ilang, ni Asimilan, Wa ra ba? nang, nasuko ba si Milan ako? Wa man. Iya lagi kong ginsulto ganiha. Ay, may problema lang siya sa iyang pag-review, Karen. Pero nagbasol ba ya to siya? Nanghayo man kuno siya sorry nimo. Pero iyan akong ipasakitan ng... Tingali, nagpahaba niya ang senyorita. Ha? Unsa man sa gipahaba sa senyorita ngadto sa akong anak? Tingali nagselos siya nako. O giyang ipasidanan si Milan, nga muli kay na nako. Maogi na itabo nang. Karen, doon na lagi problema si Milan. Ayaw lang pamasangil og tao. Milaban di ay ka sa senyorita nang? Ay, wa man. Pero dili ba gisultihan ka naman ako? Nga dili ko makabuot sa personal nga pagbati sa akong anak. Kung ako lay pagbuton, ay ganahan kung ikay mahimong uyab ni Milan. Unsa nang? Oo, mo na tinuod ka rin. Pero sa makadaghan, balik-balikon nako ha. Balik-balikon gyud din ako sa pagsulti nimo. Dili ko makabuot kinsay higugmaon ni Milan. Si Senyorita Hazel. Senyorita, Hay, maron ka. diyan nas gawa sa airport, Senyorita. Sigurado kang maabot yun doon ang demonyo kong amahan. Mao may iyang gisulti sa telepono. Maayo untag false alarm lang. Senyorita, di lang sita magsulti ha. Diyan na si Senyor Emilio. Oh, Hazel. Senyorita, Hay, maron ka. diyan nas gawa sa airport, Senyorita. Sigurado kang maabot yun doon ang demonyo kong amahan. Mao may iyang gisulti sa telepono. Maayo untag false alarm lang. Senyorita, di lang sita magsulti ha. Diyan na si Senyor Emilio. Ug doon na siya mga kauban. Tumangis legal sa butoy o ikarga sa jeep. Usa may isuda ng tulong ka karaton yun? Wa kay katungod nga magsusi butoy. Tumangis sila pagdali. Kay gugutom na ko. Litse! Karon da Junior. Cancel na ang tanan ako mga tawag ni Noy Butoy. Tingalig sakay na ang demonyo kong amahan sa jeep. Nganong may mga kauban man siya. Mao ka di yung suguon aron maalaot ang akong mahal. May pangakong portrait. Malinawon pa siyang nagkatubang nako. Mahal gyud ay ko sa akong mahal. Nagahimo gid siya sa paghimo ini. Iyang surprise gift sa akong graduation. May pangakong mahal. Nagunaw na sa paghatag og surprise gift nako.
Pero ang demonyo kong amahan, gusto mo papoy na ako. Naulian ka siya gikan sa akong pag-spray sa iyang mga mata. Maayon tag maputa na lang siya. Lord, panalit din tohan ming duha sa akong mahala. Ayaw mig itugyan sa demonyo. Ayaw in taon bi kuha sa among kalipay. Yunong sa restaurant ngayon mo magian, Butoy. Gibati ko na ang kagutom. Sa unahan, Yor. May restaurant. Ano tadya niyo, ro? Litse! Kingnan kang ihunong kung makaagi tag-restaurant. Mungutanan ka pa yun. Naniguro lang, Yor. Tingalig. Musilong daroon ka diha, Butoy. Di na kumusulti, Yor, eh. Ay naman tong restaurant. To pas unahan, Yor. Ako lang unyang ihunong, Yor, ha? Ginoo ko. Unsaon ko kaha sa pagtabang si Milan? Nga dili siya maunhan ni Senyor Emilio. Kinsa may angay na akong pahibawon. Kinahanglan doon ay makatabang sa akong anak. Kinsa man kay unahon ako sa pag-adto. Si Padre Damian o ang ilang din. Ako silang pahibawon nga nagsingabot na ang demonyo. Og tuasad si Milan sa abogado. Nagilang! Si Karen. Doon na ka siya kasayuran sa pag-abot karon ni Senyor Emilio. Asa na ka na? Kuan ka nang muadto ko sa kumbento. O balandi ka nang? Ayaw na lang. Kadiyot raman sa ang akong tuyo dito. Kining Karen. Muabot ba ka karon si Senyor Emilio? Wa gid ko mahibaw nang. Wa may kisulti ang senyor nga muuli siya dinhi. Hinoon, nagpadayon siya pangita sa senyorita. Tingalig mo ani lang sa kalit aron pagsusigid kung tinuod ba nga wa gid dinhi ang senyorita. Sa ato pa, wa kay kasayuran nga moabot karon ang senyor. Wa gid nang. Sige Karen, dinalian ang akong tuyo sa Padre Cora. Diha ka na. Nagdali man to sinang ilang. Murag to na sila kikahadlukan. Milakaw ganiha si Noy Butoy. Unya mo sakay ka ni unta ko sa jeep kay magpa-drop ko sa lungsod. Pero wa mo sugod si Noy Butoy kay adura sa munisipyo. Doon na ginahitabo. Og, nahibaw pa ka, sir, nga mapauli man si Senyor Emilio. Gisultihan ko ni Milan. Ingon man si Hazel. Unsay mahitabo kung makita sila, sir? Ayaw kabalaka ng ilang. Tuwa pa siya siyang abogado. Gitudluan siya unsay iyang buhaton. Kung magkatubangay magit sila nitong demonyo. Sir. Nalugon lang ng ilang. Wa dayon mabansay-bansay si Milan sa self-defense. Sir. Pero bright si Milan. Og desidido pa gyud. Busat dali ra siya makatun. Hangtod ba ang inosenteng bata? Ilapag yung gukdon? Dili na bata si Milan ng ilang. Og gini. Di panagan-an na sa demonyo. Ugaling lang. Wa pa siya makasuwito ni Milan. Iyan ang nakita si Milan, sir. Nakailan na siya sa akong anak. Ayaw usbang imong pag-ilan ni Milan nang. Daghan kaing salamat sa inyong pagpanalipod sa akong anak, sir. Gusto sab namo nga maadto ni Cesar
unsa may kang Cesar. Ug maadto ni Milan unsa may angay niya. Sir, Mas maayo tingali nang nga adto na kas kumbento. Dako ang akong duda nga dili makauli ron si Milan. kaluoy sa akong anak. Ang akong cellphone. Mahal, salamat nga nanawag ka. Aram di ka magsigig. Una-una na ko, mahal. Amping bayag yun ha. Ayaw gid pagkita sa demonyo. Si nanay ang akong gikaluyan. Siya rang usa sa bahay. Hain man dayron ka. Nagpatabang ko ni Din. O iyaw na kong gipatudluan og self-defense. Naamom ka na lang noon tungod na ako. Labanan ka na ko, mahal. Nalimot ka sa akong gisaad mo. Mahal, Ngiyak ka. naluoy ko nimo. Mahal, ayaw ko kalay. Ikaw mo ay kinahanglang mag-amping. Ayaw kit pagkawas, ha? Makalaom ka, mahal. Sundon ka na ko ang tanan nimong pahimang doon ako. Dili ko gusto nga malayo ko nimo. Salamat, mahal. Bisa kung sa'yo may tabaw. Huwag yung biyak na itong duha, ha? Bisag unsay mahitabo, mahal. Imo ra gyud ko. Ingon ka na nga mo adto kas kumbento. Dito bitaw ko gikan. Mi adto gid ka sa kumbento? Nagduda ka? Kuanang nakita tamang gud mong duha sa di ni Milan nga nagsulti. Dili da ay mahimong magkasulti mi sa din ni Milan. Sorry nang ilang. Ingon man ko ka nga mo adto kas kumbento. Pero mo ako nakita nga mi adto kas eskwelahan og nagkasulti mo sa di ni Milan. Gisuwayan ko lang pagsusi kung tuwa ba didto si Milan. Timing nga diha ang din. Mao nalay akong gipangutana. Sorry nang ha. Maumong akong pagtuugod nga moadto gid kas kumbento. Pero unsa man say akong labot no sa akong nakita. Watoy kaso ka rin. Unya muuna na ko nimo ha. Sorry sa akong pagkamarites nang ha. Watoy kaso. Muna ko nimo ka rin. Sige nang. Usbo na ako. Sorry gid kayo sa akong pagkamarites nang. Hunungaw niya ang jeep diya sa dakong wanang butoy. Kanang agyanan sa mga tao. Muhunong ta sa may plaza niyo? Nadungog mo na akong isulti, naunsa ka ba? Sige nyor. Inhunong man ka ha. Di ihunong. Anha ta magsugod sa pagpamilit. Pamilit nyor? O sa may ipamilit? Katong suds karton nga imong nakitang gialsa sa akong mga kauban. Mao ba nyor? Ay, daan pala higit ko. Mga posters yung isuod sa maong karton. Kung sa man ang ipamilit nyor? O sa may ipamilit? Katong suds karton nga imong nakitang gialsa sa akong mga kauban. Mao ba nyor? Ay, daan pala higit ko. Mga posters yung isuod sa maong karton. Kung sa man ang ipamilit nyor? Tabangay silang papilit mo to eh. Arong madali. Sige nyor.
kapoy. Pero, kinahanglan ibubo ko ang nahibiling kong panahon sa pagtuman. Unsa may itudlo na ko. Aron mapanalipdan ko nga akong kaugalingon. Kang nanay, labaw sa tanan sa ako mahal. Kung tinuod man ang tanan nilang gisulti na ako, bahin sa akong mga kinikanan ug sa ilang properties. Gusto ko kining bawion gikan sa demonyo. Mao di nga gusto gid kayo sa nanay nga punan ko pa nga akong pangandoy sa akong kinabuhi. Kontento na magrunta ko sa namataan akong kinabuhi. Hain makailubong nga akong mga ginikanan. Kaluoy sa akong mahal, Sir No. Nganong luoy man. Mabunog man siya tungod sa pagsikik practice. Kung maulay makaluwas niyong duha gikan sa demonyo, makaya ra ni Milan ang bunog. Sir, nakaila ka daay sa demonyo ko nga man. Balita na lang ang akong nadungog sa iyang kasabahis. Dito manggod ko sa siyudad o eskwela. Naipahusab ka, sir? Nga ila kong anak. Balita na lang ako, Hazel. Tinuod di ay ang nadungog kong balita. Unsa nga balita? Nga dunay amahan nga muunay pag-rape sa ilang anak. Basta layo sa Ginoo ang usa ka tawo, Hazel. Dali ra siyang tintalon sa demonyo. Mauna ang imong amahan. Dili na kumutahod niya nga akong amahan. Hala? Unsa imong nakita, Butoy? Litrato man lagi ni Senyorita Hazel, Nyor. Naklaro na di ay nimo, Butoy. Kanong di man, Nyor, nga dakaw ba ng ditatuha? Imo nang ipapilit din ninyo? Kutob sa mapitlan, ipapilit ka na. Aron kung kinsa may magkakita o magkabasa sa gipapilit ninyo. Mainggan niyo gyud og utabang sa pagpangita ni Hazel. Tanawa. Tanawa kung unsa kadakos premyo nga madawat sa makakita niya, Butoy. Tanawa. Dili ka sila magkugi sa pagpangita niya. Nyor, anong layas man di si Senyorita Hazel? Ayaw na pangutana, Butoy! Tingalig kay mahungawan sa kong kalagot. Tingalig, mapatay kahinoon ako. Nyor, Sige na. Tabangin na sila sa pagpapilit niya na. Pero dili ta maglugay din eh. Maayo untag niya si Padre Damian. Karen, imo kong gipanidan? Uwa nang, uy. Timing lang yun nga, nalantawan ka na ko din eh. Paingon ni sa kumbento, dili ba? Karen. May tuyo ko ni Padre Damian. Ayaw gid pagtuo nga naniid ko ni mo nang ha. Gisakitan gani ko sa gipasangil ni Milan ako nga espiya ko. Dili ko makahimo ni mo anak nang ninyong duha ni Milan. Kuan manggod. Imo kong nakita nga nakigsulti sa din nila ni Milan. Karon sad, imo kong nasundan. Nalantawan lagi ti ka nang. Doon na ba gud problema nang? Ang pag-abot ni Senyor Emilio mo ay akong gikadlukan. Kinsa mo kinagpataka ninyong balita nga muanhin na ang senyor nang?
Kinsa nang? Ang imong cellphone, may bagting ka rin. Nanawag si Senyor Emilio. Magpahibaw na siya nimo nga moabot na siya, Karen. Tubaga dayon ang cellphone. Unsam kay akong buhaton, ha? Kinahanglan makatawag dayon kong Senyorita Hazel nga gipangita gid siya sa iyang amahan. Mura mag dili kayong kakita ang senyor. Kay kun mulak ko siya, agakon pa man siya sa usa sa iyang mga kauban. Suwayan ka na kong biya sa akong pwesto. Maghinay lang ko aron dili babantayan sa serpente. Wa magtan-aw na ako hangtod ang iyang tig-agak. Kinahanglan mapaybaw na ako sa Senyorita Hazel ning among gibuhat nga gipangita gid siya sa iyang amahan. Unsa na, Karen? Nga nung mitutok ka man ako. Ang senyor mo'y nanawag, dili ba? Ni ana gyud sila sa Cebu. Ni alagi cute siya. Pero kinsa may nagpahibaw nang? Kinsa may nagsulti nga karon siya moabot gikan sa Manila. Kinahanglang bagyod nga masayod ka, Karen. Sagdi na lang nang. Si Milana, unsa man? Nahibaw na basad siya nga ni ana ang senyor? Nahibaw na. O niya hain man siya. Kuyaw kun makita siya sa senyor nga sirang usanang, way makatabang niya. Ngano? Patyon dayon siya sa demonyo? Nang, Sige, Karen. Mulahos na ko sa kumbento. ubanan ka na ko, nang. Ayaw na lang. Nang, hangtod ka ba? Nagdudasad nga espiya ko ni Senyor Emilio? Ambot lang, Karen. Ang bugtong ko lang gipanalipdan karon, mao ang kinabuhi sa akong anak. Kaliot lang, nang. Doon ay solusyon sa imong kahadlok. Solusyon? Mahimong mawa ang kasuko ni Senyor Emilio kang Milan ko na. Kung ako siyang patuhoon nga ako maiuyab ni Milan. Dili ko makapasalig ni anak, Karen. Si Milan ragyod mo ay makadesisyon ni anak. Sige na, mulahos na ko sa kumbento. Wa na maminaw sinang ilang. Magmahay gud mo. Tinuod ang imong gisulti, Noy. Tagan sila gid ang mga litrato nako. Ulagi niyo rita. Tabang pamagani kong pamilit. Unsa? Bisuko mo ko si mong amahan. Dili ko si amahan Noy Butoy. Ha? Dili ka na mo angkon niya, Norita? Dili na. Dili ka na makasunod sa iyang kadato. Bahalag magsuwa kog asin, Noy. Basta dili na ko mo ilan niya. Dili na ko mo palit niya. Norita, ano yung anaman niya nakadako ang imong kasukon niya ng imong amahan? May baho karaon niya, Noy. Butoy! Ala, gitawag na ko, Norita. Idili na nga ko nga, Noy. Aron dili siya masayod nga ako'y imong gitawagan. Og dagan kay salamat. Nagda ka rin cellphone? Onyor, kay nanagaan na ako nga tingaling manawag ka. Maong nagda ako sa akong cellphone. Kinsa man tong imong gitawagan? Ha? Kinsa tong imong gitawag? Wa man kay gitawag niyor. Na nakita antik ang nagunit sa imong cellphone. Gitan-aw ko lang ang oras niyor. Ganiha ra man gud ta dinhi. Ambing imong cellphone. Kaon mo akong cellphone niyor? Nganong hadlok pa ka? Wa man ko mahadlok niyor. Di akong cellphone niyor. Ibutang sa akong kamot.
nakakita ka siya? Ibutang sa kong kamot ang cellphone! Oo. Niya nasa imong kamot. Ang akong cellphone niyo, ro. Sige. Kuhaan na ning imong cellphone. May nanawag. Oh. Mananawag ba lagi, Butoy? Ambil na, Nyor. Tingalig akong manghud ng nanawag. Ako'y tubag, Butoy. Nangita ni mo. Ayaw una pagpauli sa inyo ha. Magpasugo una ko sa akong sakristan kung dili ba delikado ang imong pagpauli. Nag-ingon ra ba siya nga muadto siya sa inyo? Tinuod yun ang akong duda. O ang duda sa akong mahal. Nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio. Nagsusi siya. Kinsa may nagsulti ninyo nga mupauli na si Senyor Emilio? Hala, Nga nun ay. Imong nasultihan si Karen nga si Noy Butoy? wa, oy. Oo niya. Nga nung nahibaw mo siya nga nahibaw tang muli ang salbahis. Ayaw na lang. Basig gipanagat ramon ni Karen. Nahinumdum na di ay ko. Unsa imong nainumduman ay? Ako gid siyang gipugos dong pagpatugan kung mapauli ba gyud si Senyor Emilio. Tingali, nahibong sad siya. Nganong wa ko sa ato tibuok adlaw. Sagdi na tos Karen ay. Tumana lang ang sugat ni Padre Damian nga anhilang una ka din he. Aron di sa baduble nga kung una-unaon. Safe ka din his kumbento. Ay, nganong mo apil pa man gyud si Karen sa kagubotron sa atong huna-huna. Ayaw mo pa daan ni Karen. Sa akong tanaw, dako siya gusto ni Milan. Ug maoy iyang tuyo nga siya maoy mamahimong hero ni Milan. Manihapon o nata. Maayo pa dyan. Maayo pa dyan. Buto mo sa kaya. Butoy, Nyor. ambil imong cellphone. Ha? Ano man, Nyor? Ambil lang. Kadaghan ba na imong pangutana? Ay. Askag manawag si Senyorita Hisilda. Pagad yung sibilyan. Butoy! Nyor. Ambil hang imong cellphone. Di akong cellphone, Nyor. Oo. Sige. Panagay na mo sa jeep, aron nga mangita tag kananan. Humanatog kaon, Butoy. Mudiretso na ta sa bahay asyenda. Wow! Kupahan mo sa portrait, oy, Hazel. Regalo ba yan na sa akong mahal? Siya'y naghimo. Iya lang nagipahimo. May litrato na ako sa iyang cellphone. Og mo iyang gipasundan sa pintor. Wow! Bilib sad ko sa painter. Kay nakuha gid niya ang imong itsura. Gibantayan sab siya sa akong mahal, uy. Mahal gid ay ka ni Milan, no? Mahal sab kaayo na ako ang akong mahal. Talagsaon ra baya ang lucky girl nga parehas ni Milan. Kanang muhatag gid og sobrang attention sa iyang girlfriend. Mao ni hinungdan nga nung nagpalabandayon ko sa akong mahal. Human ko binastosi sa kaugalingon kong amahan. Sa demonyo kong amahan. Ay, di na ta magisgot bahin nimo, uy. Bahin sa nahitabo nimo. Murag muhilak naman sad ka. Ganahan ka mag-scrabble? Nga naman. Magduwa ta. Aron ka malingaw. Salamat kaayo, Mirasol, ha. Sa imong paglingaw na ako. Dili man gud ko ganahan, Hazel, nga magsudong nimo. Nga mudiyong nasad ang imong mga mata. Makadisgwapa waya na nimo. Dili ko mahimutang. Nagpaingon ang ani ang demonyo kong amahan. Nganon dili nimo tawgon katong inyong katabang sa una. Katubang nanawag nimo. Sinoy Butoy? Oh, mauna nga na. Nganong ako ba siyang tawgon? Kauban man karon siya sa imong amahan. Tingalig makahatag siya information nimo. Hain na sila karon. Tuod, no? Kadiyot,
Kuha na ko akong cellphone. Ah, may pagtingin mong cellphone, oh. Naunhan ka hinuon. Kadiyot akong kuha na akong cellphone. Kumusta naman ka, mahal? Nalipay nga nanawag ka. Gimingaw ng mood ko nimo. Hasasap ko, mahal. Hain man karon. Di ami si nanay sa kumbento. Maayo noon. Ayaw lang una mo pagpauli sa inyo, ha? Katingalig ang tuon mo sa demonyo na akong amahan. Basta ikaw, ayaw gid pagawas-gawas di, ha? Gusto unta akong manawag ni Noy Butoy. Oh, ayaw. Ayaw ginagbuhat, ha? Ayaw na gid tawag si Noy Butoy. Nganong di man ako tawagan, mahal? Mahin ang masayod ta. Kanus agad sila mga but din eh. Mahal kuyaw. Kuyaw ko ng demonyo ni mong amahan mo'y matubag inigpagting sa cellphone ni Noy Butoy. Hala, tuot no? Kinahanglan magpantay ka. Manuwag lang gyud ko nimo, mahal. Kung doon ako'y gustong buhaton. Ay, naglibog magyud ko ay kuno siya akong buhaton, mahal. Ayaw lang gid padaog sa kadlok, ha? Ayaw pagpaka-stress. Ikasabang akong nabalagaan. Okay ra kay ko. Si nanay ni mo, Di siya sa kumbento. tungod na ako, nahasol noon mo. Basta bisag unsay mahitabo, mahal. Di na to ipanimpad ang atong duha ka gugma. Kita paghihapon, ha, mahal. Aba. Nagiyahay nagpatog ang mga langgam. Hapon. Pero, wa paghapon sinang ilang sa ilang bahay. Kaniharagid kaayo ko din eh. Pero nagpabiling sirado ang ilang pultahan. Ang akong cellphone. Si Senior Emilio ang nanawag. Hello, Nyor? Nagkatultul ka ba sa bahay ni Antong Miran? Nakatultol, Nyor. Kung mao ka na, inigabot ko niya sa bahay asyenda. Matuwa na yun ko. Aron, tultulan ko nimo sa ilang bahay. Ha? Oh, nganong nakugang mga? Kuan manggod, Nyor. Unsa? Uyab na manggod na ako si Milan. Unsa? Lagi, Nyor. Di ba, maumay akong giingon ni mo nga ang senyorita mo ay mag-una-una kang Milan? Pero, ako day mo'y nagustuhan ni Milan. Og uyab na, Nyor. Basta. Ato ang ginayon ko sa bahay asyenda, inigabot na ako. Sige, Nyor. Muato dayon ko sa Bay Hacienda. Ki-off man dayon ang iyong cellphone. Bahala nagmasuko si Milan. Ipadayon gid ako ang pagpakaron ingnon nga uyab ming duha. Aron dili siya mahiagom sa kabangis ni Senyor Emilio. Dong, mamalik na mi sa ato. Kitsa may kauban eh. Ang sakristan. Nay, ako na lang kay kauban sa sakristan. Dinhi lang ka. Ay na lang pagbiya din eh. Dong, ikaw lang hinuoy pabilin din eh. Wa ka man masayod sa akong panghipuson didto. Iapil pa na ako kato mga sinina ni mo og lampin sa gamay ka pa. Imo pag itong nga doon? Oo, kinahanglan gyud. Aron kon magkaatubangay namin ni anang demonyo nga Emilio. Ako siyang pakiton sa imong mga gamit. Ay, mura magud og gipasagdan ka lang nako anan. Ay pagtuon ni ana anak. Ikaw mo'y labing bililhon ning ato karong kalihukan. Busa, kinahanglan ka namong panalipdan. Nay.
Sige, dito ka lang gyud sa abogado, ha? Ayaw gyud pagbiya niya. Mayo tag. Di ni magdugay na. Dili ni magdugay, anak. Nahibaw ka na gud sa matuod mong pagkatao. Maurag yun na importante na mo. Ilang, Ah, Dre. nilakaw na si Karen. Ha? Akong gipabantayan ang inyo ug didto gyud si Karen. Murag ikaw gyud ang giatangan. Espiya gid sa Karen na. Sige na Ilang, lakaw na. Ug kun mahimo, ayaw pagdugay didto sa inyo. Inigabuto to sa Bay Hacienda. Ayogin mo paglangan, ha? Ipapilit na yun ninyo ang mga litrato sa way igabaos na kong anak. Matuman, Yor. Matuman. Butoy, Yor. inigabot yun na to sa Bay Hacienda. Aduas ka rin. Saan man ni muskarin, Yor? Ayaw na pangutana. Unsa may mong katungod ron nga kwestiyonon ang akong tuyo ni Karen. Ay, pasayloan ko nyo, ha? Masairan ko karon Butoy kung wa kabagyod makaila ni adtong Milan. Matuman. Butoy, Yor. inigabot yun na to sa Bay Hacienda. Aduas ka rin. Saan man ni muskarin, Yor? Ayaw na pangutana. Unsa may mong katungod ron nga kwestiyonon ang akong tuyo ni Karen. Ay, pasayloan ko nyo, ha? Masairan ko karon Butoy kung wa kabagyod makaila ni adtong Milan. Basta, nagtug-ang ko sa tinuon ni Monor, ha? Ako ba dayong atuon si Karen, Yor? Inikabot na to? No! Lain mo ya akong batuon sa ilang sila. Imo pa lang niya pasidanaan si Karen, alkanse ko. Sige, Yor, ha? Huwag marayon sa buntag. Kinahanglan, mumatan mo sa'yo, ha? Aron masugdan dayon ang pagpamilit sa mga litrato sa anak na kung way batasan. May bagding ang imong cellphone dong. Tingali nga ako na sa rumal na eh. Tubaga dayon, nak. Sabi naman na naluon kay gusto kong mahal. Nay, ang akong abogadong nanawag. Oh, tubaga dayon, nak. Tingalig doon na siya importanteng tuyo ni mo. Tubaga dayon. Nay, padoon na yun ko. O sige, nak. Adua dayon. Di ka na ako maubanan sa ato. Aron, maghipos atong mga gamit. Ay, kami na lang gud na. Kaya ranin na mo. Nay, di gani ko makauli. Ayaw gid ka bala ka, ha? Adun ako matug sa ilang attorney. Sige, anak. Ay, maayo untag doon nasad ko'y cellphone da. Aron magtawagan na aron dili ko mabalaka. Sagdi na, nay. Mahuman na ganin tanan. Palitan ta kag cellphone. Unsa? Dako sa daw gamit ng cellphone na eh. Ay, ayun na lang kong iapil, ana. Kidigid ko kamao. Sige na dong, lakaw na. Mintras wa pa ang demonyo. Sige, nay. Magbantay na, ha? Ay, Mahal kay kanako, nay. Milan, anak. Mahal kasab kaayo nako. Humanon ko ning kasamok, nay. Aron magpuyon at ang malinawon o malipayon. Mao sanay akong giampo, anak. Sige na, nay. Adun ako. Amping, ha? Sige. Ikaw sabnak ha, amping gyud. Kinahanglan ka kaayo nako. Namong tanan. Ngit-ngit naman. Pero wa pa manggit sinang ilang.
Kinahanglan na bagit nga ikasulti na ko siya. Aron siya rin muhangyo ni Milan nga ang kunon ko niya nga iyan ang uyab. Aron dili siya hilabtan sa mapintas nga Senyor Emilio. Magpatultol para ba siya sa Pinoy-ana ni Milan? Ako gid kasi ang tultulan. Ang Senyorita Hazel kinakaingon ining tanan. Hangtod ang akong kinabuhi. Ingon man ang kinabuhi sa kumang kinikanan. Nahimutang sa makuyaw nga kahimtang. Sigurado yun nga, masilutan mi kung masayop ko. Nang ilang, magkita unta ta. Hain pa man day ka nang. Padre, manlakaw na mi. Pagbantay mo ilang, Makalaom ka, Dre. nananghid na sa si Milan ako. Nanawag niya ang iyang abogado, Dre. Ay, hinaot unta. Nga panalipdan gyud siya sa abogado, Dre. Dili lang ang abogado ang manalipod kang Milan. Hangtod ang tua sa langit. Kinahanglan gyud nga mabawi ni Milan ang asyenda, Dre. Kanang asyenda, mao'y nakaingon sa kadato karon ni Senyor Emilio. Huwag yung ilain, Dre. Sige, Dre ha, manlakaw na mi. Panalipdan mo sa labawang makagagahong ilang. Ngit-ngit na cute. Pero, wa pagid sinang ilang. Mupauli na lang ka ako eh. Gibati naman sa kugahadlok. Ngit-ngit na ba kaayo din eh. Tingalig dunay da utang tao nga masaak din eh. Oh. Tempa. Murag may anina sa unahan. Sinang ilang nakana? Matod ni Milan, nga dili gyud ako tawgon Sinoy Butoy. Pero gusto na gyud unta ko masayot kung hain na ron siya. Hindi kapoy naman ko din eh. Magsiki na lang ko kikta. Kung gusto ko kayag, igo lagi ko mulili sa Venetian blind. Aron may makakita sa akong naong. Pilang kay gipremyo sa demonyo kong amahan. Dili ka matintala mo sa mga katabang ni Sir Dean. Mayo kay dunay imay sa inahan sa kanunay panabang dini. Iampo ko ang among kaluwasan sa akong mahal. Abi na kog sinang ilang na. Dili man di ay. Upauli na lang hinuon ko. Kay murag mo uwan da. Dako kayong dagom sa unahan. Magdali tadong. Baga ng dagom da. Maabtanon niya ta sa uwan. Magisod na tagbalik sa simbahan. Magdali ta ha. Aron dili ta maabtan sa uwan.
Mahal, nanawag lagi ka. Mahal, wap di ka matok. Ay, wa man gyud ko magduka, mahal. Daghan kay ko gyud na una. Taon sa kong mahal ay. Sorry lang kaya nga. Di na ako mag-ana. Ayaw pag-sorry, mahal. Gisabot ko gyud ang atong kahimtang. Mas ako mo mangayo ni mong sorry. Pinaamom ka lang sa among problema. Mahal, please. Ayaw ko kasultihan, ha? Masukawit ko kung lain ang imong palabanon sa imong problema. Lagid ko ni mo, mahal. From the moon and back. Nagmahay lang noon ko. Nganong nataw ko sa mga dato ng mga ginikanan. Kung madatonaw niya ko, mahal. Kunya, ikaw, pobre. Mahigog makagyapon ako. Basta, dili lang tababagan sa imong dato na parents. Nganong dili man. Doon na bagoy makapugong sa matuod nga gugma. Bitaw no? Basta mahal. Dili ba yung ita magbuwag ha? Ganong magbuwag mo sa ta? Tingaling masakpan ka sa demonyo na kong amahan. Kunya, pugsunyod kang magpalayo na ako. Ako itsasok lang, mahal. Ikaw, Nga naman, tingaling musugot sa ka bisag kung sa'yo gusto sa imong amahan. Sa higayon nga, iya ko masakpan. Unya ko latahon. mahal. Ayaw lang yung pakita sa demonyo na kong amahan ha. Likay yun, mahal. Tubagaw na nga akong pangutana. Kung iyang gini kong masakpan, unya papiliyon ka kon. Mauban ka ba niya? Dili ka kamaluya, labi magadugo nga akong naong hangtod sa akong lawas. Ako siyang patyon, mahal. Mahal, Ayaw lang yung pakita sa demonyo na kong amahan. Ayaw yun, mahal ha. basta buhaton kita kong tanan nga makaligay ko si Paman. O, ikaw siya pa? Kung iyagi ko makitaan, unya pugson sa pagpauban niya. Magpakamatay ko, mahal. Palabihon ko pang mamatay kaysa malayo ni mo. Lang kagaayo na ako, mahal. Salamat in taon nga nakuha ko na ang mga importante na mong gamit ni Milan nga wag yun nakabantay na mo. Ako lang yung kandaduhan ang pultahan ng among bahay. Takos kaya ang pagpadagan, Butoy. Hapit na kita maabot sa bay asyenda. Huwag hindi ka makatuog, Nyor. Yan ang imo man kong pagkatulgon, Butoy. Ako, taas mo gulat tong biyahe, Nyor. Murag, kadlaw naman, Nyor. Inigabot na to sa bay asyenda. Mga tuog lang tag tulo ka oras. Aron, sayo ninyong ipamilit ang litrato sa imong senyorita Hazel. Kaana naman ako, Nyor, eh. Iwang pag-drive, Butoy. Tingalig mo piyong ka, ha? Tingalig mo disgrasya ta. Katulgol na ba kayo ko, Nyor? Ma'am ka maong mo-drive sa imong mga kauban, Nyor? Alitse. Sa may imong gusto. Pagkanaugon ka na ko, niya pusilon? Op! Butoy! Madisgrasya ta! Kusog kayong dagan sa jeep! Hi, good afternoon. Another day, another vlog. It's January 22, 2025. Good afternoon mga guys. Tilaklaw kaplay nga balot pa yung tapo. Oray na afford na to guys. Kaya nagdagilot tapo. Lagi
Dalawa kong half rice din.